Nasayod ka ba nga usa sa mga hinungdan nganong gahagok ang usa ka tawo tungod sa pag-inom og ilimnong makahubog? Hala, mahilig ba ka mo inom og kanang mga ilimnong makahubog? Kay ang ato na kunong paghagok, posibleng hinungdan sa sobra nato nga pag-inom og ilimnong makahubog sa dili pa ta matulog. Kay ang kanimang kong pag-inom og ilimnong makahubog or kaning mga liquors or alcoholic drinks makaparelax sa muscle sa ato ang tutunlan or lalamunan. Ug matud pa, ginakunhuran niini ang imuhang kusog nga mao hinungdan nga mababagan ang agianan sa hangin. So busa ang advice Dr. Willie Ong, konsulta sa doktor kung ang imong paghagok resulta na nga galisod na kaginhawa. Kana worse na siya. Ilabi na kung musakit na pud ang imong ulo, mulabad imong ulo sa buntag, maupoy hinungdan nga nung katulgon kaayo ka sa buntag pa lang katulgon na. Unya, ilabi na kung kana bitang imuhang tutunlan ga hubag na. Unya, ilabi na kung high blood pa ka or aduna kay high blood pressure og irregular pod ang imong heartbeat. So, kung naa ka ni ana, magpakonsulta sa doktor. Ilabi na kung gahagok ka, unya mapansin nimo nga mura og kana bang bilar ka. Pag mata nimo sa buntag mo nang katulgon kay ka ng buntag, nya galisod ka ginhawa kung kamulo kang gahagok. Labi na kung aduna kay hypertension or high blood ka o irregular ang imong heartbeat, kana kinahanglan nagyug ka magpakonsulta sa doktor.